A few moments later. Nari siya mo. Ya kadakos buko ko de. Ang laban ng buko ko. Ano ko gulo eh. Grabe ka na ko gulo. Saba-sabaan buko ko. Nibira siguro na wala lang tagabantay. Dakuha ka eh. Ya, tingnan ko kailan man ako. Subscribe. Daming namingwit. Puro Pilipino. Pitik niyo. Jim gipaon. Hari na. Siyaham sigurado. Ang lapad ng siyaham. Siyaham na. Siyaham. Napara uy. Gutom ngayon siyaham mo. Kalapat siyaham. Sus kalapad. Doon tayo sugba. Pangalawang huli. Dako lang one time. Dako lang one time. Okay na. Pwede na. Pwede na, siyaham. Pwede na. Ya, kuha na kong umay ko itong kuwan. Usa? Oo? Okay. Ano ka na yun? Katulo pa yung taon na naman ko ha. Katulo. Sus. Paano? Di na maklarong isda. Katulo na. Pahitay na mong god nung kao na sila pahitay na. Lumalaban. Ako lang one time. Tay, surtihan namang yugduhan ni Kabok. Duhagin siguro pula, kabukaan. Dili lapad kayo. Lapad kistaran. Siyaham, kalapad sa siyaham. Sus, grabing kalapad. Ikaw gijay, wag gijay ka kon. Ayo dia repita bila dia bidang mahulog na. Dako oy. Naigo mo sa susa? Ano sabod lang? Plastero na ko ang rami kalapan. Doon pangapat lapad. Jugo ko ha, siro ko jugo. Ada kuan. Ha? Subiti siguro. Subiti lang one time. Grabe. Murag paging piro ay. Murag paging ni pira. Subiti gina ba?
Subiti lang one time. Subitihi lang one time. Sige lang. Di na kabuhi. Nindot ligon kibagaw na itong nylon. Daan mo ha? Naniyati na. Basta makita kini mong isda pa. Patas tayo ha. Ikuan din sa batuhan. Dako nga kuan. Siyaham. Siyaham. Dako nga siyaham. Abi nagsubiti ko sa gana. Uy, grabe. Grabe mo bira eh. Grabe mo bira. Grabe, kalapad. Oh, sir, kalapad. Siyam. Grabe. Digid ka buhi. Igo dyan kayo siya. Sus, kadako. Yan na daw, takili daw. Grabe, kalapad. Tarong nagulit. Unsa wala para sa isda. Takilid ba? Pwede mo na magunitan. Pwede mo na magunitan. Di ba nasa kitchen map? Maap ay. Grabe kalapad. Sus, grabe kalapad. Kusuga mong bira. Ay, marumag. Sugda na. Sugda sa kantao. A few moments later. Ito lang yung huli namin ngayon mga idol, oh. Tatlong malalaki, tsaka dalawang maliliit. Kilos. Kaliskisan ko muna. Lapa no? Sarap ihaw. Hapit na lang mo kilo ba? Kapit na. Sudah kayak kamera ba?
ito kadag ko itong plastic gulang. Gamay lang pulong kilo to. Oo. Kulang-kulang na sa kilo ng usok-buhok. Grabe. 3 piraso. Nilapad. A few moments later. Iubi na namo mo kuha. Syaham. Ito yung ano, ito yung pinakamalaki. Sus, lapad. Ingredients: kamatis, luya, bombay, dayon magic sarap, napaday sili. Dayon poston dayon og foil. Napaday dato puti. Nadinikuan ka ng black pepper. Tapos lagyan ng ano, lemon. Wala sa lansa. Para mawala ang lansa sa isda.
Parang naglitsyon lang. Sarap ng ano niyan. Sarap ng sabaw mamaya. Halo-halo na pati katas ng ano, isda. Yun, binalot na. Broil, bake lang. Broil na lang. Ha? Broil. Broil? Broil gamita. Abik ko sa. Tapos broil. Maluto na nalagos broil eh. Dili na kinahanglan bali-balihon pa. 400. Sinip namin sa ano, 400 yung unit. Gutom na kasi, gutom na. Kuha. Oo, sakto na eh. Ano speedboat? Urot na na. Oh, isulod pa mo din natin, ano. Doon nagsimana ako kukuha. Ahak malasa. Grabe, pero minti zero eh. Kanan na. Pakulata. Pwede pang ninduta sa kong pagpaon ah. Timing-timingon nyo na kong paon. Paano nyo ba? Doon bitaw ko. Doon bitaw ko nang tusik bitaw. Sima na dahil. Huwag nyo nitusik ano. Kaganihan ta. Dako na unta to ganiha. Tulgot. Ah, okay. So, unto na yung pitex. Tiguwa nga. Timing ano. Dala takilid. Siniguro kita kaya. Digit itong pinitikan niya. Digit ito kabugtong porma. Yun. Sabaw. Oh.
bake muna para maluto muna yung baba, yung ilalim. Yun. A few moments later. Ito yung finished product mga idol. Bango. Ang sabaw. Ito yung dalawang maralaki. Yun. Lutong luto. Sabaw. Sarap ng bango. Hapunan na.